Maayong buntag ug malipayong Sabado! Ang imong pagmata karong buntaga, timaan sayang dako nga gugma. Gugma nga anda mo panalangin sa bisan kinsa mudawat og maminaw kaniya. Gugma nga anda mo sakripisyo alang sa kaayuhan ug kaluwasan sa tanan. O pinaagi siyang sakripisyo alang kanimo ug kanako iyang napakita ang iyang tiunay nga gugma. Busa duyugi kami karon diri lang sa Panimaya sa Buntagon World! Republic Act Number 9849 of the Philippines declares the observance of Eid al-Adha and is hereby declared as a national holiday. For Islam faith, this is to commemorate Abraham's supreme act of sacrifice and signifies mankind's obedience to God. Who is Abraham? What sacrifice did he make? How did he show obedience to God? Let me take you to the story of a miracle son and a patriarch father. Genesis 22 presents a strange twist of events in the story of Abraham. After so many years, the child of a promise was born. Abraham and Sarah named him Isaac. But one day, when the sky was still dark, the old patriarch clearly heard God speak. Abraham, take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. Ever obedient, Abraham is set to do what he has commanded, because for him, obeying and trusting God, even when he do not understand the plan, is what matters most. When they reached the place God had told him about, Abraham built an altar and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham. Here I am, he replied. Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. By faith, Abraham, when God tested him, offered Isaac as sacrifice. Abraham was truly devoted to God in faith, obedience, and gratitude. God does not want Isaac's blood, only Abraham's heart. Alright mga kapulang, welcome sa inyong paboritong programa, Matag Buntag sa Sabado, ang Panimaya sa Buntagon World. And if you have noticed, upat lang mi dili og naay mga absent sa amo din. Yes, Mga as always. Yeah, pero among gina-welcome atong mga kauban as always, pero tungod kay namo dire, di ba? Sharon Gay. Yes, og sa Lovely, and I Yeah, think this is Blessing in disguise silang gihapon, no? Maro kayo sila kay kabalo silang naamin din absent for. Dili gyud ni siya and I maayo. think Oh. Ate Love, this will be your last Sabbath nga mo join sa ato. Oh. Maybe for this year. Yeah, For this for year. this yun, year. no? I hope permit niya ba tayo makita-kita, Ate Lovely? Yes, of so, course. si Kuya Awing, Ate Lovely, Hi, Si Kuya Awing. Awing gihilantan pa. Yes, get well soon. Awing, get well soon dira. And si Yup ug si Daryl. let's give them the time. Let's give them the happiness. Yeah, Oh, di ba? ilahas ang panahon karon. Nakabulang- Happy Sabat dira kaninyo, Yup and Daryl kung nagtan-aw mo karon, ug si Awing kung unya kung matan-awan ni mo, Happy Sabat po dira. Kay mag-meeting pud ang Exicom. So, hello Sa sa, youth. AYS, Yes, AYS. Exicom sa NCMC. Happy Sabat kaninyo dira and God bless sa inyong meeting unya. Kumusta man mo? Yeah. Okay ra Kumusta man kayo. ka, Tibing ko sa Ate Love? Ay, ganina Fitz, nagahisgot nga. Exciting nga ato ang topic karon kay the sacrifice. We'll be also, at the same time we will be tracing back sa mga sa to mga roots Ni Abraham sa iyang anak nga si Ishmael. Ishmael. Yes, ug natay pinasahi nga bisita karon nga mo tackle ana nga mga topiko, di ba right Fitz? Yes, abangan po yan mga kapaglaong.
Sharon. Yes, and karon mga kapaglaom, no? Usa ka kanta ang atong mapaminawan gikan nilang Ati Lovely Gulfan and Company. Ato ka ng tanaw diri lang sa harana sa Kabuntagon. Take my life and let it be. Lord, to thee. Take my hand and I give thee on the impulse of thy love, at the impulse of thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for thee. Take my voice and let me sing, always only for my King, always only for my King. Take my love, my Lord, I pour at thy feet, its treasure store. Take myself and I will be ever only all for thee, ever only all for, ever only all for, ever only all for thee. This is the birthplace of Texaco Conference of the Seventh-day Adventist Church. Texaco Conference covers 71 churches, 6 companies, 5 elementary schools, and 1 academy. This unique conference spans a diverse people. This includes Filipinos. Today, these Filipinos traveled 1,000 miles just to attend a special Sabbath. From Lubbock Seventh-day Adventist Church. From Gallup, All Nations, Seventh-day Adventist Church. We are from El Paso Central Church, El Paso, Texas. And worship God on Asian Filipino Convocation 2019. Sabbath is an extraordinary day where musical notes are given life. The words of God knocks on the wounded heart, comforting and assuring that He is still in command amidst chaos around us, teaching the children to be aware of their responsibilities, and a reminder that God wants us to be occupied until He comes. If all of us were gonna share what you found in Facebook, what you found in YouTube, share it to your friends. Don't just, contain it to yourselves. If you're holding your cell phones right now, if you're holding your Facebook, if you're open your Facebook page right now, please type Hope Channel South Philippines, Hope Channel Philippines, Panipaya sa Kabuntagon. Like it, please. Share it to your friends. Surround me like an ocean. Leave us, Lord.
Whenever you see a Filipino Seventh-day Adventist, believe that he is connected to the millions of Seventh-day Adventists worldwide, and that they can easily get together and worship God together because their bond is as strong as the God they served. This is Charm Pamisa Sananing, attending the Asian Filipino Convocation 2019 Texaco Conference, Albuquerque, New Mexico. Salamat Ate Charm sa imuhang report dira sa atong mga fellow Filipino community, Seventh-day Adventist community dira, no? Lingaw gyud lami gyud kaayo siguro kung naabit ang musalain nga nasod unya makamingaw baya gyud ang Pilipinas. Maunang lami gyud kay makigather gyud sa mga fellow Filipinos, especially Seventh-day Adventist dito sa gawas. Murag na kay ultimate family bitaw outside home. Tayo, at least kanang kay lahi man gud ilahang culture dito sa ilahang pag-worship, sa ilang style of worship, pero kung makamit mo og Filipino, especially dito sa kang Ate Charm dito sa Texaco Conference, no, lami gid kaayo nga maano gyud nila ang ilang music, ang ilahang kadasig magka-share sa ilahang kainiton ba. And you feel at home even though you are in a foreign country, di ba? Yes. And lalipay po kayo kung nakita ni Ate Charm nga, yung i-promote dito Hope Channel, Ate Charm. Oo. Ay, Ate Lovely. Yung i-mention ito nga, Okay. if you will check your phones, just type Hope Channel Philippines and then you will see a lot of videos. Kuan daw to siya, Texas and New Mexico, so Texaco nga That's so conference. No. So dili lang kana intro lang to siya, no. Daghan pa kay tag mga segments fits. Unsa gani atong mga segments karon nga dapat Actually, atangan sa atong mga viewers. Yeah, isa karon nga bago atong segments, Ate Lovely, o mga kapaglam natay gitawag nga Y Express. Anong tingnan mo nga Y? It's not Y nga WHY, kundi Y nga nag-signify as Youth Express. Tungod namin mga pangutana sa mga batan-on karon nga muhatag sila mga ideya about two choices. So it's either na sila pilihan nga two choices o diya mapakita kung sa ilahang stand, sa ilang mga prinsipyo sa kinabuhi o abangan o diyang tao-tao. Of course, atangan po nato ang an experience with God later on. Unsa na pud ka ang story na pod nga unsa nila pag-experience nga murag na sila miracle nga nahitabo sa ilang kinabuhi, no? And yes, Ate Lovely. But for now, mga kapaglaom, gikan ta dito sa US na kumusta, mubalik ta diri sa ato ang Pilipinas. Kauwan nato karon ang President sa Zamboanga Peninsula Mission, si Pastor Elvin Salarda. Pastor, good morning, welcome. Pastor. Ayos ang buntag. Good morning. Welcome to the set and welcome to Panibesa Kabuntagon World. We are so happy to have you with us this Mayong morning. pagpanimbaya diha Yes, kanimo, sure, Pastor. sure. Yeah, Pastor, kay naamang kadiri dili gyud namo ni murag sayangon nga panahon mo tana gyud bi og kay medyo layo-layo bi putong Zamboanga. Unsa may mga activities? Kumusta ang ang ZPM karon? Ang Zamboanga Peninsula Mission nagatuman sa kabubuton si Ginoo nga mag-reach out gyud sa tanan nga mga tao dito sa among nga territory, including sa ato nga mga lumad nga mga subanin, sa ato nga mga Chabacano people, and also sa ato mga Muslim brothers and sisters. Ngod kay ang Zamboanga Peninsula Mission, ang majority ni nga population ang ato nga mga Muslim brothers and sisters. So non-Christians. Non-Christians. So what we do, labi na sa ato nga mga kaigsunan nga mga Muslims, kami gyud ang biduol nila. Na atay gihimo nga programa sa Zamboanga Peninsula Mission nang gitawag nato og fellowship meals with our Muslim brothers and sisters. Wow. Yeah, we saw it in the picture. Oh, Pagkanindot. that's Oh, it. yes. So, muna ang murag isa pud sa inyong mga gipangbuhat aron nga murag effective gihapon mo nga communicators o nga murag ma-maintain ninyo ang brotherhood Yes, dito yes. sa ZPM, no? Yes. I-imagine mo fits more than half ang non-Christians. So non-Christians lang na siya and among sa Christians pila lang ka ang Seventh-day Adventist. So Pastor, yun sa man ninyo pagpaila-ila dito sa inyong community si Jesus Christ nga medyo lisod-lisod gid siya. Listen yun. Pero ang atong gibuhat, more yun nga example ni ining fellowship meals nga atong ginahimo. Naatay daghang fellowship meals nga gihimo, gi-invite nato ang atong mga Muslim brothers and sisters sa opisina. Then we go to the district, unya naghimo gihapon tag mga fellowship meals dito. Pero sa wala pa gihimo ang pagkaon, atong gipresent sa ilaha og unsa ang Seventh-day Adventist. So atong gipresent nila unsa atong mga beliefs,
unsa ang atong lifestyle. So ni ana nga pagi ilang nahibalan og unsa ang Adventist. Then through our lifestyle, we would like to show to them this is what Adventist, and we would like to present Jesus in our way of life. Now, Fitz, knowing bitaw, Fitz, nga ang Muslim bitaw dili pareha sila sa ato ang kinanan. Oh, actually napoy Ganahan dili sila naputay magduduha no. pare-pareha nga diet sa ila hapon. Oh, dili sila magduduha gyud og kanang join anang nga activity, di ba? So for Pastor Yasete Lovely, so far unsa may ilahang initial nga reaction pag invite nyo sa ilaha, sa pagsabay nyo sa meals ana? So ilang reaction, Pastor? Actually, murag malakuratan sila kay pirmiro pag yun nahitabo nga naghimo tag mga fellowship meals nga i-invite nato ang ilang mga imam, ang ilahang mga ostads, ang ilahang mga leaders. Unya natingala sila pero sa diha nga atong gi-explain nya ilang nibala na nga ato nga pagtulunan ang usan ni ana labi na sa mga pagkaon, nakaingon sila nga we are more secure nga mokaon kauban ninyo kay mas daghan pa man ay gani imo og gidili kaysa mga. So now karon ang atong relationship sila na establish, wa na sila kabalaka mo uban nato sa pagkaon tungod kay secure gyud kayo sila sa ato nga klase sa pagkaon nga ginakaon. That is Murag, so good kumbaga, to hear. Halimbawa, like parehas ako ang bana nga napod siya office mate nga Muslim. Kung nado mga gathering sa ilang office, silang duha magsunod-sunod in town sa iyaha. Kay kung unsa daw ang Sinabot iyahang sila. kanon, Oh, na. mo po daw ang iyahang kanon. Kay pariha man pud og diet. So, Pagkanindot, no? praise God no, kahit pinaagi ana, ma-invite nato ang atong mga fellow Muslim brothers. And it's one way of also of sa tawag ni kanang ma-maintain ang kalinaw, di ba? Ang panagiusa. Bisan to natay matud pa barrier religiously siguro, pero tungod ana ang mga pamaagi atong napakita bitaw nga we can be united, we can attain peace. Yes. Tinuod. Gani ang nahitabo. We work out sa ato diya sa mission office sa Ipil. Usa sa mga municipal councilor diha is a Muslim. Onya we try to reach that councilor and we work out for abuses against women, and we help together sa mga feeding program nato. So we partner with our Muslim brothers and sisters in our area. I see. Praise Salamat the Lord. kayo, Pastor, sa imong paghatag og murag kumbaga bird's eye view sa unsay mga panghitabo dito sa ZPM. Yes, and isa po na sa makapahatag nato og kanang clarification ba nga they are our friends. Di ba, Pastor? Not only our friends, but they are our brothers. Yeah, they are our brothers. Yeah. So, Brothers yun. we are trying to tell them nga igsoon ta. Igsoon We are ta. not enemies. We are together. We have the same father. So, Father Abraham. So, there's no need nga kanang do not tay wall of separation because Yes. we are brothers. Siguro unya Fitz may bawaan nato na sa Good Morning Pastor nga segment unya kung giunsa nga nganong brothers, nganong gi-treat nato sila as brothers. Yes, that's Kaya right. ato nang may bawaan. Well, nagpasalamat ni Pastor Salarda no sa ato ang discussion karon about sa mga panghitabo dito sa ZPM, especially Adventist Muslim relation. But before that, mupadayon sa ta dito sa ato ang first nga harana sa kabuntagon to be offered to God by Sister Isabella Acejo from Toronto, Canada. Watch this. I'm climbing up the mountain, children. Gotta reach my heavenly home. I'm climbing up and working harder. Lord, don't never leave me alone. Can't you see I'm trying to make it each day? Even though trials pass my way, I'm gonna keep on climbing up the mountain till I make it on home. Oh, brother, won't you help me? 'Cause the road is rough, the mountain is steep, and the going gets tough. But when I see him face to face, I'm gonna shout all over the place. I'm climbing up the mountain, children. Gotta reach my heavenly home. I'm climbing up and working harder. Lord, don't ever leave me alone.
Can't you see I'm trying to make it each day? Even though trials pass my way, I'm gonna keep on climbing up the mountain till I make it on home. Oh, sister, won't you help me to carry the load over the hard and rocky road? When I arrive, I'll wipe my tears away. It's gonna be a happy day, a happy day. I'm climbing up the mountain, children, gonna reach my heavenly home. I'm climbing up and working harder, Lord, don't ever leave me alone. Can't you see I'm trying to make it each day? Even though trials pass my way, I'm gonna keep on climbing up the mountain till I make it on home. I'm gonna keep on climbing up the mountain till I make it on home. I'm gonna keep on climbing up the mountain till I make it on home. Salamat sa ato ang sister from Toronto, Canada, no? Mianhi no? Aron Yes, nga yun sa ato. makahatag ug maka-offer po siya sa iyahang talento sa awit. Thank you so much for that. And speaking na manggitag story na tagharan no, sa itong makapaglaom nga naay mga talento, naay mga tinaguang awit diha. This is the best time no nga muduaw sa mo diri og ato ang paminaw ninyong mga alawiton para ma-share nato sa uban. Yes, at Tama ba ko? Yeah, and we prefer those songs nga sila gid mismo ang Yes, nag-compose. Original. Og it's original composition makapaglaom no. And basta nindot po kayo ni siyang avenue para ma-record ang inyong nga song. And then ma-credits po dito ako may nag-compose ana. Yes, and we really wanted, but mas i-prefer nato if Bisaya ang ilang mga kanta. So ayaw kalimot makapaglaom no, tawag sa atong number 0927-777-5602 or direct message us on our Facebook account sa katong gusto mag-share sa ilang talento sa Ginoo. Karon atong pagabasahon ang iyang mga greetings nga greetings din hino atong ipanimbaya. Okay. Panibayan nato si Member Francisco Abiner dinha sa Cervantes Adventist Church, and of course April Morata Angak dinha sa Patag, Cagayan de Oro City. Yes, and Mila Libuna dinha sa Maasin, Iloilo City. Yes, Ate Love. Naapod ko'y, sorry siya. Naapod ko'y panimbaya sa ako ang mama og papa nga actually dugay-dugay na po ko rin sa panimbaya no, pero wala yung pagit kita ako magpapaaning panimbaya sa kabuntagon, so tagaan akong tapa ano mga kita. So hinaot nga nagamit na nila panimbaya sa akong magpapadala sa iligan ug ako mga kaigsuunan sa kung aha sila sa four corners of the world karon. Og panimbaya pod sa akong mga membro dira sa Pugaan Church, especially sa Gabunada family, Felizaria family, and Doktora Ivy Makilan Dilima, og kay Doktora Algie Maytiano nga optometrist sa Bright Eyes, o apil pod si Ma'am Loretta Baidal. Happy Sabat dira ang maayong adlong Sabado. Ayan, at gusto po lang ako ipanimbaya si Ma'am Rebecca Cabahit. Salamat kay Ma'am Cabahit sa pag-sponsor sa akong outfit karon. Dito lang kayo inana. Amen. Wow, nauna siya sponsor. Yes, gusto lang po Okay, birthday na ako before. Okay. Yes, it fits the we would like to encourage our viewers no nga if you have a wonderful story experience with God no, this is the best time nga dili na nato kaulaw pag-share yung story. Just send it sa ato ang PSK experience@gmail.com. Actually, flash na sa itong screen para a good for 2 minutes. Pwede gamitin yung cellphone, gamitin nyo, mag-ana mo dia, video mo din, inyong istorya, isugilo ninyo ang mga nindot ng experience. Bisag unsa makapaglawang basta God's intervention is there, pwede nyo na i-share. Oh, kasi ang uban siguro di pud maglisod sila og edit na sila gusto nga pictures pod. Pwede po nila i-send dira. Yes. So, pwede nga matabangan sila sa ato ang mga crew nga mag-edit sa video. They're Yes. very willing to edit. It's true. And speaking of experience with yan, mga paglaom, adihan usab dunay manindot nga experience nga ipahat sa itong isa ka igsuon nga si Brother Julieto. May tuwin sa iyang anak nga nakabaton og pentalogy of Cantrell. Usa ni ka rare congenital heart disease nga nakapikto sa iyang
pinakauna nga anak mga kapaglaom. Kung yun sa niya pag sugakod sa maong hitabo sa iyang pamilya, ug yun sa pud sa Ginoo pagtabang o pag-uban kaniya, aniya ang iyang experience sa kauban ng Ginoo. Ato ni kining tanawon. So 2007, 2007, nagkaanak din. So, lipay kay mi. You know, naka sa Amerika, and then nakaitrabaho diri, and then nagkaanak mo. But then, sa diyang nagbuntis pa kong asawa, bisita mi sa doktor, amo lang nahibawan nga naadi ay problema ang bata sa iyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing wala mapurma og maayo. They call it pentalogy of Cantrell. It's 1 in 5 million. It's a very rare congenital heart defect. But pwedeng guol kay mi kayo, no? Pinamiro na mong anak, and then na-experience ni mo. So, but we didn't know what to do. And it even came to a point nga gipa-decide me, do you wanna terminate this pregnancy or not? You don't know if he comes out alive, if he comes out pagawas niya, invalid ba siya, or mentally kwan, or naputol ba yung kamot, or something ana. But one thing we know is ayang kasing-kasing lang na yung problema. But it came to that point, and then we prayed a lot. I said, for me, I think I could, it would be fine for me as long as the child is mentally okay. I said, but if more than that, I think, sa ako lang, murag di na ako makaya, but we prayed. But then, nag-decide mi nga mong padayunon. Pero pag adto na mo sa hospital nga diin sa mga anak, mga pilan lang ka days, dito na discovery di nga dili lang tetralogy, pentalogy, 5 gid ka klase nga problema sa kasing-kasing ang naa sa bata. And that's like days before sa mga anak na mo nahibawan. So, we really don't know what's going on. It was really hard. So, eventually, pag panganak niya, double ang setup. They should be ready for surgery if the baby is okay or not. But then, he came out okay. He cried, and then when he came out, a part of his heart, it's like this. Nga ni kadako, nigawas din sa iyang dinhida sa dughan niya, nisumpay do sa iyang pusod. So pag panganak niya, makita nimo gabit siya together with the heart. So part siya sa kasing-kasing nga gamay nga nisumpay diri. So gitan-aw nila og unsa man siya na kay ang plano nila putlon. Supposed to ba imong kasing-kasing ilawom sa imong bukog dinhi. Ang iya na part nga makita lang tabunan lang og kuan, planet. So makita nimo karon nga gabit ang iyang heart. So first day of his life, he went into cardiac catheterization, and the second day of his life, he went for an open heart surgery. So they have to fix his heart. For 3-4 months, dili siya makakaon. Kay kapuyon man siya, ang tungod ang kasing-kasing dili maayo, dili normal. Yung mahilak siya, muro siya, kung mahilak siya dugay, muro ma-blue siya. Usahay, ma-feel niya, mahilak siya, mugaan siya. For 4 months, 3 months, ang iyang pagkaon sa ilong. Niya, gidala na po siya sa balay. Every 4 hours, ang iyang feeding. But we have to do it very slow. So, duha lang ka oras ang pahulay niya, feed na po. Niya, maayo lang ang Ginoo, kay siguro kami gipili, kaming duha puro may nurse. So first open heart surgery when he was 2 days old. Usay matulog mi kagabi, matangtang ang tubo sa ila. Kami ra po magbalik-balik. We didn't have to go to the emergency room. I think kung wala ni Ginoo, we will not survive. I don't think we have that strength kung wala gid ang Ginoo sa amo. 6 months after, he has to have another open heart surgery. And then they said, okay, probably 10-15 years from now, 3 years after, December, the doctor said, we need to operate on him. Second open heart surgery at the age of 3. I don't know how we did it, even now, or during the time, but
I can only attribute it to God. Nobody else could have done it without God. And just recently, March of this year, finally he had his checkup, and he's growing. He's actually 12 years old now. He's gonna turn 12 this August 29. But last March, we were confronted again with the same question. Because he's growing, iyang kasing-kasing, dako na siya, dako na og demand ng iyang kasing-kasing, nisugod og dako ang iyang kasing-kasing. So ningon ang doktor, kinahanglan na jud opera na pud siya kay tarong mo na pud ang iyang kasing-kasing, kay slowly di magud nila ma-fix kay gatubo ang bata, di nila ma-fix ka usa. But luckily this time, we had two options. Either he has to go for his third open heart surgery, or there's a new thing. But when he was young, wala pa ni siya nga procedure. Nga butangan og valve ang imong kasing-kasing, pinaagi sa dinhi sa imong bugan. Na may dako nga ugat sa imong bugan, ipaagi dito ang valve niya butang sa imong kasing-kasing. I think it's been just 15 years or 10 years kana siya nakuan. By God's grace, na-approve siya or na kidaghan nga mga na-qualify siya. Na kani kinahanglanaan ni kani na-qualify siya. So we were so happy we saved him another open heart surgery. And last March, and we were so happy it was successful. We were there for only 2 days. The only nga samad na ara siyang bugan, and nabutangan nila og pang adult nga size nga valve. Kaya ang usa ka problema adto kung unsa ka dako ang mabutang nila sa kasing-kasing. So the doctor said it will be good for 15-20 years for him now. So we don't know what lies ahead, but my son is doing well. He's running, he's doing dagan-dagan siya, walay restriction, walay tambal nga giinom. Unya niingon siya after good sa aktong last niya nga operasyon sa Marso yung siya tay. Pwede na gid kumakadagan og kuan. Tanawa mo dagan ko kusog dili na ko hangakon. So it really made a difference kung unsa na hopefully kaluoy sa Ginoo ang among anak pod amo ning gitugyan sa Ginoo. Kay walay lain makatabang, you know? Ang Ginoo lang gid ang nakahatag og kusog sa amo. There's within my heart a melody, Jesus whispers sweet and low. Fear not, I am with thee, peace be still, in all of life's ebb and flow. Jesus, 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 sweetest name I know, fills my every longing, keeps me singing as I go. I will sing the wondrous story of the Christ who died for me, sing it with the saints in glory, gathered by the crystal sea. In my heart there rings a melody, there rings a melody in heaven's harmony. In my heart there rings a melody, there rings a melody of love. Feasting on the riches of His grace, resting 'neath His sheltering wing, always looking
Thank you so much, Isabella Seho of Toronto, Canada. Sa imong nindot nga lawiton. He keeps me singing Yes. as I go. And this time, mga kapaglaw, natay kumustahon Yes. sa katao na kay special nga ilang giadtoan dito. Atong kumusta na to ang malalayan ng station manager, Sir Jan Sergio Kalibot, all the way from General Santos City. Hello, good morning, Sir Jan. Good morning, Kuya Jans. Kuya Jans? Yes. Good morning. Are you there? Yeah, by the way, Ay, dito sa SMM. O yan, kita natin si Kuya Janster. Hello? Hello. Hi, Kuya Janster. Jans. Can we... Hello, good morning sa inyo hadya. And we are actually coming live gikan diri sa studio dinhi sa sa General Santos City. Sa inyong nahibalaan ang atong studio diri radio station no sa 95.3 dinhi sa General Santos City sa Southern Mindanao Mission. Nasa na radio station pero kaning inyong nakita karon dili di siya mao ang radio station nga inyong makita na bag-o ni siya. Bag-o ni. Bag-o nga radio station. Bukod sa kabag-o, basi mo balhin mi dira. Yes. Bag-o ni. Ubalhin na media, Kuya Jans? Dili lang radio station ang naa diri karon ayaw sa magbalhin. Oo, dili. Dili lang radio station ang naa diri karon. Dili lang radio station. Naa na sila yung Hope Channel. Atong bisitaan ang ilang bag-o nga studio nga ready daw ni sila nga magpandimbaya sa kabutagon. Ayan. Ayan, Oh, Sir Janster. wow. Pilit-pilit, no? Ayun ang set. Oh yeah, ang atong mall kani atong bagong studio sa Hope Channel dinhi sa General Santos City. Yes. And this is, I think the only intelligent TV studio in the country. Kanaman, kanaman. High-tech kayo ni. Hala ka. Balhin ako di ako yan. Alexa, please. Wow. Alexa, turn on light number 1. Oh! Wow! Si Alexa Siga. Nadia. Si Alexa turn on Nadia. light number 2. Hala. Wala high-tech kaayo. Balhin Yes. dira. Bag sa Alexa. In fact, ang ilang transmitter diri, inana ka high-tech, ma-monitor nimo ang status sa transmitter, ang status, ang iyang voltahe, ang iyang tanan ng mga status, pwede nimo mapalong, pwede nimo maun ang transmitter bisan pag wala ka diri basta na lang kay internet. Wow. Ayan, no? develop ang atong Hope Channel diri sa Southern Mindanao. In fact, Ay, kung yes. palungan Yes. Alexa, turn off center light. Hala, murag nagi matrick. Yes. Oo. Ayan, Sir Janster. Transferring And actually, there. We are so happy to see that even though sa mga screen karon. Prayers, no? Oh, salamat kay Sir Janster sa pag-share. Prayers and inyong suporta sa atong ministry bisan asa sa Pilipinas. And kanunay sa idala ninyo sa inyong mga pag-ampo nga kaning atong ministry, media ministry sa tibuok Mindanao ug sa Pilipinas magmalakuson kini. And more updates no among igadala kaninyo karong hapon sa ilang inauguration din Yes. video sa bagong Hope Channel sa General Santos City. Yes. Yeah, we are so Congratulations. excited to see that, Sir Johnson. Even though at present, sa mga paglaw, if you have noticed, natin medyo technical glitches na makita sa itong screen. And we are so excited nga makita yun ang full view sa mga Yes. studio, di ba? Give us And a hopefully tour soon, next we can time. visit that. Personal gid. Pero kung mo mo Jensen, please, uban ako ninyo. Yes, te. Ato, wala ko. Sir Janster, thank you so much for that. And we look forward to visit that studio Yes. sa General And Santos of course, City. congratulations sa Congratulations sa Southern Mindanao Mission. Southern Mindanao Mission, SMM. Daghang kaayong salamat og sa laing bahin mga kapaglaom, no? Adunay misteryoso nga spot. Mysterious spot. Tungod kay sayang pagka-misteryoso, wala gid mi kabaloon sa ni siya. So let us unveil this mysterious spot. Ato kining tanawon diri lang sa Edge of Wonders. Are you fond of natural magic? Have you witnessed and experienced the wonders of the earth's elements? Are you on the go for another exciting discoveries of what God has stored for you in nature? Come and explore with me to the mystery spot, Santa Cruz, California, USA. The mystery spot was discovered in 1939 by a group of surveyors and opened to public in 1940.
The plays amaze and perplex thousands of visitors from all over the world, and many have returned time and time again to experience these puzzling variations of perspective, height, and gravity. Those of you that haven't been here, welcome. I'm gonna get started with a little bit of history behind the mystery. This plot of land was bought in 1939 by a man named George Prather. He wanted to buy the flat portion over there that you see as the parking lot and the gift store in order to build a summer home for himself and his family. You're looking just about at his eyebrows. You're looking a little bit shorter. It's perfectly fine. If you guys could switch places for me. You, my friend, you have exited the mystery spot and you have entered, and you'll notice something. You used to be looking right at his eyebrows. You're now looking right at the top of his head. You were looking right below his eyes, and here you are looking right at his mouth. You've shrunk by a couple inches, and you have grown. There are no refunds for loss of height, folks. Everybody give them a round of applause! The guide shows a series of strange proof why this place is full of mystery. The highlight of the trip is experiencing through the crooked house where the 17-degree angle makes you say, "Oh, wow, this is amazing." You can go up, stand straight on a table, but your body will lean forward no matter how you straighten it. It's light, but when I am going to push it back, there's some force right here. Well, this can be a good exercise. Experiencing the natural magic makes me wonder if how much more mysteries out there is waiting for me to see. The universe itself is a mystery. The place is mysterious as the other side will make you shrink 70 degrees while the other side remains the same. In just a moment, I will need the tallest to switch with the shortest. I will need you two to switch places, and I will need you to spin in a circle and say abracadabra. Okay, ready, go! Go, Jimmy! I'm gonna fall! Abracadabra. Now let's take a look at our volunteers! Those of you on the bench, could you turn to your right and notice that you're the same height as the tallest guy on the bench? And could you turn to your left and notice that you're the same height as the shortest girl on the bench? I will need the tallest and shortest to switch once more and everybody else to stay where they are. I will need an abracadabra though. Abracadabra! Great job. Now we can see just how much they really changed. Guys, they were just the same height, but as you can see, that is no longer the case. Welcome back to the land of giants, my friends. Those of you on the bench. Romans 1:20 says, "For the invisible things of Him, both of His eternal power and divine characteristics, have been clearly seen since the creation of the world, being perceived by the things made, so that they may be without excuse." The mystery spot have made me realize that sometimes in our spiritual journey, we sometimes shrink or take it back. Twice in his farewell address to the Ephesus, Paul says, "I did not shrink or take it back. I have not hesitated." Paul was very brave and bold in communicating the truth. He repeated this phrase twice because he knew that we would be tempted to shrink back from telling the gospel to the people we meet every single day. If you have been planning to tell your friend or your family about God, do it now and never ever take it back. It is tempting to let fear of rejection, abandonment, and fear of angry responses from our appeals, and these things may cause us to shrink back. Remember, at the edge of being afraid or feeling like you shrink back is the God who will lift you up, a God who is using you to bring wonders to His people. This is your friend, Charm Pamisa Sananing, for The Edge of Wonders. Ever feel hungry when you miss a meal? Imagine waiting 5 or 6 hours before eating again, or an entire day without breakfast, lunch, or dinner. Food. One of the basic components for building muscles is responsible in helping us to do our work. Food gives us energy. It balances what we need in our body. Many claim that all foods can be eaten.
But don't you know that God is very specific about the foods He allows us for eating? Our digestive system needs 4 to 5 hours to digest the food in our body. In the same way, many would also go for fasting. What does fasting do to our body? Does our body also need rest? Prepare to lighten up your burden on fasting and prayer today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, ania na pud kita uban ang atuang pastor, no less than the president from the Zamboanga Peninsula Mission, Pastor Alvin Zalarda. Pastor, good morning. Good morning. Welcome na po, Pastor. Yes. So, ganina gi-welcome para lahi mga sa welcome Pastor. Magpadayon si Pastor sa Taguban. Mga kapaglaom no, ug karon magistorya ta sa pagkaon. Kay sa intro ka ganina na istoryahan about Abraham, and we know that Abraham na siya duha ka sons, di ba? Yes. Ishmael and Isaac. And then in that nagkahimo ang duha ka grupo. Dayon, makita nato nga even if duha sila kalahi nga tribo na atay mga kaparehas. And that is in the diet. Pastor, no? Motong ka gini na i-mention nimo nga naamoy mga meals with fellowship our meals with our Muslim fellowship brothers. meals with our Muslim brothers. Emphasis. So ito padayon ang istorya sa pagkaon. Okay. Medyo makagutom Sige. love, no? Mauman. Okay, buntag yun sa'yo pagkaon na yun dayon bitaw. Pero pastor, naistoryahan nato ba unsa gyud ka importante ang pagkaon niya sa atuha Adventist, isa gyud ni siya sa ato mga beliefs that sets us apart from the Christians. Yes. Ba? Kay mo ginang identity sa Adventista, no? Isa sa mga identity, mga identifying mark. arte kayo mo pagkaon. Oh, arte kay mo pagkaon. Ba? So atong tuki-tukion pastor ni siya. Unsa gyud pastor, does the Bible really prescribe nga tanan nga pagkaon makaon? Yeah. Ang tanan nga pagkaon, pwede kanon. Pero dunay pagkaon nga gitugot si Ginoo nga doon natay panalangin ni ana. Ayun. So dili lang ta moingon nga okay bisag tanan pagkaon makaon man gyud na isa tanan. Pero naay restriction ang Ginoo nga kini mo ni nga mga pagkaon nga ikaayo sa inyo ha. Pero kini mga pagkaon na iya na nga gipurvid sa tuwa kay doon na po na siya ay Epekto. posible nga epekto nga dili ikaayo sa ato nga panglawas. So, naagid siya epekto kumbaga ati Jinx kay sa una magud kinumdum ko sa mga classmates sa una pagbaingon kaon lang gud ana pananghid lang gud si mong pastor or pagpangayo so, pagpasaylo dayon. ang kanindot man gud sa ato is dili lang ta nga tungod kay naay balaod ana is sunod lang ta nga wala ta kasabot nga no. So pastor pwede paki-explain unsa day effect di ay ug mukaon ta ni unclean food sa ato ang panglawas or sa atong holistic well-being unsa day effect ani? Una, ang Ginoo nagsulti nga kini mo'y mga pagkaon nga para sa iyahang mga katawhan. So kung nagsunod ta sa pulong si Ginoo, unya na sit na sa tong nahuna, kung mukaon ka na ng pagkaon nga gipurbid si Ginoo sa tuwa, so ang atong conscience daan magtrouble na daan. Maproblema na ta daan kay kuan na god na nagoy sa atong nahuna mo nag-trouble dili ra ba ni gitugod si Ginoo. Then according also to medical study or research atong nadiskubrihan nga gisuportahan gani ang pulong si Ginoo nga kanang mga pagkaon nga gidili niya ikadaot gyud sa ato nga panglawas. So usahay man gud ang mahitabo nato ana pa ta mo tuo nga dili nato nakanon kun ang doktor na gyud mo'y mag-ingon nga oy ayaw ka na niya kay ma-high blood ka ni, ma-allergy ka ni. Ana pa ta mo tuo. Pero before that even God himself at creation yan ang gisulti daan nga kini dili ni mo ni mga pagkaon nga para ra gyud sa inyo ha. We can find that in Leviticus chapter 11. Gisit si Ginoo unsang pagkaon ug dili. And even looking back into sa pagsulod sa arka, no, sa arka ni Noe, nag-ingon na daan ng Ginoo nga dunay clean and unclean food. So clear na kayo, makita na nimo ang distinction ang Ginoo nagbutang gyud siya og kalahian sa mga clean og sa mga unclean food
ngipakaon niya siya ang mga katawhan. Kay murag ang atong lawas ba di ay no kay mura siya makinarag gihapon sa sakyanan nga kung Naaging gasolina maintenance ay sakto gyud. correct kay kung gasolina nya kruduhan nimo yes. siya Oh. wala guba. Nakoy bante nga di ba kung baratuhon imong kuan nga murag di kay pure ang iyang content, maapektuhan ang yun quality siya. sa sakyanan. Yeah. Oh. Remember nga ang Ginoo ngayon siya nga our body is his temple. Ayun, oo. So kaya mang temple lang ato nga body, di gyud niya gusto nga bisag unsa lay isulo din ha. Ayun. Oh, na gyud siya gi-prescribe nga because your body is holy to me. Mao ni inyong pagkaon because I'm a holy God. Unya ako san mo puyo sa inyong kinabuhi. Then how can God can live in us? Unya ang ato nga Paglawas. choice sa pagkaon dili gani niya gusto niya mo na ito nga gihimo. Lagi no. So kuhi na daan bisag sa choice nimo pagkaon and then you claim to be kana bitaw I have a strong relationship mo. Oh, na unsaon na to nga mahimot ang reflection sa Ginoo, Yeah, that's it. no? Oh, Nga- gani nga mismo kana nga balaod wala nimo nasunod. That's true. Oh, so pastor, move on ta sa lain nga bahin pastor kay may magiingon pod nga ang fasting mumundang po kag pagkaon pastor, would that have an effect? Is there like a biblical basis pastor aning pag-fasting? Okay, daghan po manggawas di karon sa internet ani Oh. mga klase-klaseng mga fasting. Oo, Ate kay Jigs. para lagi in town, para sa tuwala, para nga healthy na love. So, fasting. So, unsa man gyud siya, pastor? Is this for health reason or does it have like a biblical basis nga? Napod siya implications Ang fasting na agad siya biblical basis. We can trace back sa kang panahon ni Queen Esther. Di ba? Nagpuasa siya, even 3 days, walay inom o walay kaon. Ang unya, of course, in the New Testament, we have Jesus. Yes. Nagfasting of 40 days. 40 days. And some other stories in the Bible nga nagpuasa. Even back in Genesis time, sa panahon sa Ninibe, nga sa diha nga nagwali si Jonah. You remember that? O pagwali ni Jonah, niya pagkadungog sa mga tao, nagpuasa sila. The king and all the people. So, ang spiritual fasting, kanang we deny ourselves for the physical things or food baka because you like to focus more on the spiritual. So dili lang kay gapuasa ka, but pagpuasa nimo, you put yourself in the presence of God humbly. And we seek His direction. Kung siyang direction na to, ang plano sa to nga kinabuhi, then the Lord will guide us. Maubitaw na ilang pangutana no nga unsa day effect sa ngano mang mag-fasting while mag-pray. Oh, Mangutana bitaw sila Oo. ana pastor unsa day effect ngano day mag-pray bahalag dili mag-fasting. Ma-focus man gud kayo nga tunguna sa Ginoo sa diha nga magfasta kay we deny the material or physical. Atong physical nga needs. Oh, so inana day pastor. So pastor no so makita nato nga ang food really has a connection Yes. sa atoa sa relationship sa Ginoo. Yes. This is not just us eating, di ba nga fueling our body but it is by God's will and connection. So pastor, would you have like a message sa atong mga kapaglaom din ha regarding our diet? Yeah. Sa tanan nato nga mga paglaom ug sa atong mga brethren o bisan pa sa atong tanan nga kahigalaan, importante kayo alang kanato ang pagkaon nga ato nga pilion tungod kay kana nagpaila usab sa Ginoo nga ato nga gialagaran. And silbi nga ang choice nato sa atong food ato na nga gisunod sa kamanduan sa ato nga Ginoo nga kini gyud maayo alang kanato para nga ma-healthy sad ta. Unya kung supako nato na later on magkasakita, we regret nga wa nato sunda ang kasuguan si Ginoo mahitungod sa mga pagkaon nga ikaayo unta sa atoa. So no, medyo there is sacrifice nga nakakunot ana sa ato ang pagkaon kay dili lang gyud siya nga without any ito yun temperance pud ta ba? Oo, and that's a form of sacrifice. So mga kapaglaom, speaking of sacrifice sa lain nga bahin, atong pangutan-on ning mga batan-on sa gi-mention kay ganina, we have a new segment about why speak. Let's watch this. Who would likely to sacrifice in a relationship? Is it the man or the woman? For us, girls or the women are the one who sacrifice the most in a relationship because first of all, they are sensitive, they are weak,
they are the ones who give birth, they are understanding, and they possess the motherly attitude. Girls are very sensitive. Almost in every little things, they give meanings. Bisag sakit sa akong part nga lalaki ko, pero makita gyapon nato na sa uban nga mga boys. So, unta dili ako ana ingana. Nganong sila man ang usually ga-sacrifice? Sila ang ga-give birth for 9 months gikerry ta sa womb sa atong mama. So, in that case, sacrifice na siya nga gibuhat sa mga girls. So, ang inyong answer is? Ang woman. For us, it is the man. First of all, he is the breadwinner. He needs to provide the wants and the needs of the family. Next is the suitor. He is the stimulus. He needs to get the attention or the heart of the woman. So in order for them to get the heart of the woman, they need to keep their promises. Brave because man is the stronger one in the relationship. So they need to be the armor that protects and shields their family. Kinsay mag-sacrifice? Ang man. In a relationship, both men and women, in one way or another, should have something to sacrifice. It takes two to tango. The Bible says, husbands should love their wives, and wives should love their husbands. And from here, in Lumbia National High School, we would say, I think, I feel, I believe. Why express? Mayang bunta mga kapaglam, happy Sabbath kinuntanan. Ano sa bitas ito nga segment, ang Let's Pray Today, ukang maamong giimbitar ang makiguban ka mo sa itong hinyo sa pagampo sa 777 Prayer. Kauban si Pastor Elvin Salarda. Pastor, salamat kayo sa pada niya pakiguban. Pastor, ani ang mga prayer request nga itong ipil sa pagampo. Akong pagkabasahan una, please join us in praying for Ma'am Juliet Riquillo La Dublan. Her health is not in good status now. We need God's intervention. Please pray for her. Another one, papil ko sa pagampo, si Lian Mikaela Alilin. Nadengge siya o na-admit sa Pulomedic Plaza karon. Ang pamilya naghangyo sa kayuhan sa ilang anak. Another one, atong ipil sa pagampo pod, ang atong mga kaigsunan nga nagapadayon, nga nagtuon sa Biblia, o ang mga kauban to sa buhat usab, nga doon na giatubang nga mga threat sa ilahang kinabuhi. Pastor, let's pray. Atong iluko ang atong ulo sa pagampo. O Dios namo nga na ikaw sa kaitasan sa mga langit, nining taknaa sa adlaw nga igpapahulay, sa pinasahi nagaduol kami kanimo, kay ikaw ang among Ginoo, o nasayod kami nga sa panahon nga magaduol kami kanimo sa pagampo, ana ikaw maminaw og mutubag sa amo nga mga hangyo. Ginoo ni ining taknaa, among gipresentar kanimo ining usa namo kaigsuon nga si Juliet Ladublan nga aduna siya health problem. Among gihangyo ikaw Ginoo nga maluoy ikaw kaniya, nga ihatag mo kaniya pagbalik ang kahimsog sa panglawas aron makakinabuhi siya og makaalagad kanimo uban sa kapiskay. Amo sang gidala sa pagampo Ginoo si Ginny Wilayka Alilin nga naa dinggi nga tuwa karon siya sa hospital. Among giampo Ginoo nga maluoy ka kaniya ug itugot mo nga ang mga doktor nga nagatiman kaniya ug ang mga tambal nga iyang ginainom maghatod kaniya og hinanalian nga pagkaayo aron ang tibuok panimalay og siya mismo malipay nga imong giayo gikan siya nga balatian. Ginoo nagapadayon usab og pagtuon ang uban namo nga mga kaigsuonan, mga higala sa pagtuon sa imo nga pulong. Among
giampo Ginoo nga sa ilang nga pagtuon sa imong pulong makaplagan nila ang kamatuoran ug unya makapangalagad sila kanimo Ginoo nga labing buutan ug sa imong pagbalik makasulod sa ginharian sa mga langit. Ug amo usan giampo karon Ginoo ang amo nga makauban sa buhat nga ano na sila mga trait nga dili maayo, pero Ginoo ikaw na nasayod sila nga kahimtang nga sila nagabuhat alang sa imong kabubuton. Ug busa tungod niini ako nagaampo Ginoo nga ang imong balaan nga manulunda imo gayong ipabantay sa matag usa kanila nga walay daotan nga mahitabo kanila. Ug bisan man gani ang mga tawo nga naghuna og daotan batok kanila, ikaw magahikap kanila aron ang ilang daotan nga tuyo dili nila ipadayon. Ug unya ila unyang masabtan ug unsa ang kamatuoran ug sa umaabot nga panahon daghan unya ang mga katawhan mosulod sa imong ginharian. Salamat kayo nga nining kabuntagon ang imong balaan nga presensya magapanalangin namong tanan labi na sa tanan nga mga workers sa Hope Channel o sa tanan nga mga pastor nga nining adlaw magabuhat sa imong ministeryo o sa tanan nga makaigsuunan nga mosimba kanimo nining adlaw panalangini kaming tanan kini among giampo o gipangayo sa gamahanan nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa atong mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request, pwede ko niyang ipadala sa inyo ang atong Facebook page. Ang pinag sa Kabuntagon World of Radio Subs, atong contact number magtingin sa TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. And he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. Dwell in the shelter of the Lord, who abide in his shadow for life. Say to the Lord, my refuge, my rock in whom I trust, and he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. The snare of the fowler will never capture you, and famine will bring you no fear. Under his wings your refuge, his faithfulness your shield, and he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. You need not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. Though thousands fall about you, near you it shall not come, and he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand.
For to his angels he's given a command to guard you in all of your ways. Upon their hands they will bear you up, lest you dash your foot against a stone. And he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you, and hold you, and hold you in the palm of his hand, of his hand. In God's hand. Nagkuha sila kahoy daplin sa sining suba, nalagpot ang atsa, nagproblema siya. Pero sa tabang sa usa ka prophet, nabalik ang mong atsa. Nilutaw pa ito. Sa story man to ni Elijah ya. Si prophet Elijah to. So testingan na to ang atong mga leaders karon kung nakaila ba sila. Sige. So ready na ka? Ready na ya. So go, tara. Sige, let's go. Naghimo silang classroom, nanghulam pa ganito siya atsa, axe. Unya dito sa nagkuha sila kahoy daplin sa suba, nalagpot ang atsa. Kinsa to nga magtutudlo? Propeta to siya. Si Peter. Peter mo ha, ikaw. What the kami na? Andrew? Andrew, sige. Si Elijah, Ay, wala. si Solomon, si David. Si Solomon ako. Si Solomon, ikaw. Elijah. Elijah. So ano naman to mag-isa? Si Elijah. Elijah! Sinsa to nga magtutudlo? Sige. Ha? Ikaw? Hindi, sa Bible. So, ang choices kay si Elijah, si David, or si Solomon. Elijah mo ha, ikaw. Elijah, ikaw. Elijah, ikaw. Nagka-pipis mo, tama! Kinsa to nga magtutudlo? Jesus Christ mo ha, ikaw. Si Jesus Christ. Jesus Christ. Ikaw, sir. Okay, dito, J. Jesus Christ. Jesus Christ. Usa siya ka prophet. Prophet. Elijah ako, no? Elijah. So, ang tama to ba, kinsa? Si Elijah. Elijah! Tutudlo, kinsa to nga propeta? Sige. Elisha? Elijah mo ha, ikaw. Elisha. Okay, ang tama to ba, kinsa? Si Elijah. Tama! Bigyan ng jacket! So, nakulam pa to, hinulam pa to niya. Unya doon na siya magtutudlo. Kinsa tong magtutudlo? Elisha. Gitudluan kasi mong kauban, wala. Elijah, kinsa LJ, Si Prophet Elijah. Yay! Pakpakpon mo! Then, nag-build sila ng isang classroom. Sino yung prophet na yon? Magtutudlo na yung prophet. Elisha. Elisha, ikaw. Ang hirap magtagalog, pero ikaw. Sino? Elijah. So, ang tamang sagot ay... Si Elijah. Elijah! Magpat! Kabalog ako, Oh, sige, nakabalog ka. Kinsa to? David, si Elijah, or si Elisha? Si Elisha daw mga. Elisha po daw. Elijah mo ha. Elisha. Copy paste. So, ang tama to ba? Kunsa? Si Elijah. Elijah. Katsa, kitabangan pag ito siya kumulutaw ang katsa. Kinsa to siya? Elisha. Elisha. Eliseo. Eliseo, ang tama to ba? Kinsa? Si Elijah. Yay! Pulmoron, ipagawas! Yes, so daghang kayo. Salamat sa imong pag-uban ako diri sa Sipak. And sa sunod ni gayon, balik ta kagayon. Pwede tayo mag-partner sa Bible Beats. Daghang salamat. And doon na tayo pasalamatan LG at the Black Music Ministry and Mr. and Mrs. Suralta, Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much sa pag-support sa ato ang Bible Beats. So daghang salamat once again. Na-enjoy ka? Oh, na-enjoy. Okay, so thank you. And
Good luck sa next natong episode. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamaturan, LJ Lantaya. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na pud kita mga kapaglam sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I'm a single mom. Ug tungod kay aduna naman ko'y dala nga anak, giubsan na gyud nako akong standards in terms sa pagpangita og kapares, but naagi hapon ang prinsipyo nga dapat mo support. Tuod, gitubag yun sa Ginoo akong pag-ampo kay doon ako'y nakita nga perfect jud. Pero ang problema kay mahimo pud ko nga ikaduhan yang asawa. Matud niya, okay ra daw sa ilaha. Kay okay ra daw na sa ilang relihiyon. Daw be, okay ra kaha ni? Ayun. So, hello, bago nga problema, no? So complicated. It's kinda complicated kay kanang nana siya'y anak. Pero sa iya hapong self na ingon na pud siya nga murag akay na anak ka naman ko. So mangita na lang ko katong kuan. Pero napagyapon yung prinsipyo. Pero perfect daw kuno, pero na may pero. So naunsa ni nga pagka-perfect. So di ba? So lindot ni siya no sa mga paglaom ani ami nga mohatag sa imong mutabang. Salamat sa pagpadala sa imong problema. Amo ning tabangan. Mapaning kamutan namo nga matabangan ka sa imuhang problema. So magsugod ta Brother Fitz. Kung ikaw, isipin mo na lang kuya na ikaw yung maging si ma'am. Change role muna tayo. So, sabi sensitive nga issue, no? Whatever will be our ideas here, siguro it could, build or break you. Pero thank you for sharing and for trusting us. Siguro ang amo ma-share sa inyo personally, ako ma-share sa inyo is try to think it over with your family siguro para sa imuha o para sa okay ra sa religion, pero how about sa imuha pod nga side, is it okay for you nga ikaw pod ang mahimong second nga wife? And then okay ba pod na sa imuhang relihiyon o sa imuhang pamilya? Ayun. So i-consider lang pod na siya nga mga pangutana before ka maghatag og decision. And then it would be really a great help pod nga imong i-consult ang inyong pastor o elders sa inyong church. Yes. So things to consider para sa imong pag-decide. Love. Nakainomdom ko ani Ate Jing sa una. Katong ingon ko nga, hala, awa pa man ko uyab, mag 50% discount na lang ko. Kuyawan, Selling, wala pa man yun na malit. Kaya iya kay buy one, take one. Kay naa naman siya anak. Pero kung ako, kung na ako'y anak siguro, mapareha ko sa iyang sitwasyon, dili mo baba akong standards. Yes. Kung mas mutaas, kay duha man mi nang inahanglan, lahi ang kinahanglanon sa kong anak. Lahi pud ko kay dili man pwede nga kami lang duha kinahanglan, akong anak dili mabiyaan. So mas mutaas akong standard. So dapat nga huna-hunaon nimo nga kay gi-mention man gud nimo tubag sa Ginoo. Kinsay nag-ingon nga tubag sa Ginoo. So make sure nga tubag yun sa Ginoo kay napud ra bay tubag sa lain. Nga nagpaginoo-ginoo ha? Nga. Maayo ra ba kayo ni sila og kanang what you call this kanang murag deception ba. So and then pag nauna pod kung perfect siya nganong nay pero. Kung perfect, nganong nay pero inani siya kung perfect siya dapat nga mahuna-hunaan nimo nga kani siya nga lalaki mas gugmaan siya si Ginoo kaysa sa imuha. And kung sa iyaha okay ra, sa imuha okay kaha. Kay dili pwede nga sa iyaha okay ra niya, ikaw dili. So sa imuha okay ka, sa imuhang belief okay ba kaha? Kana balik sa iyahang pangutana. What about you, Ma'am Sharin? Teacher Sharin. Bitaw, in the first place, pagbasa na ako, warag sayup, nagyud siya nga pag-ingon niya nga kanang perfect ba? Dahil kung sayup, magid ang perfect kung mahimo kay ikaduha nga asawa, di ba? Murag, in the first place, wrong na jud kayo siya. So, siguro ako mas turya is do not lower
your standards. Do Ana. not settle for less. Kana. Iampo ang imo ang mga panginahanglanon nga unta dili lang siguro ayo pangitaa ang sulbad sa uban tao. You try to find solution sa imong kaugalingon. I think that would be all. Wow, And I ba thank nice you. kaayo kay murag ma-question man po. Ba kung wala na gyud po kay kung bitaw mura maguni siya ang iyang pagpakasala nga nakaanak siya ni gamay siya. Unsa na lang kanang mga daghan na kay sala ba? Unsa na lang gyud ba? Unsa na lang na di ba Bingkat? What Yes. can you say, Bing? I would like somehow uplift our single moms, no? Kay dili ingon Dilalim. Oh, yeah. And ang ilang moral ba kay lagi kay single mom ka, madali-dali na lang ka. Ayaw sa mga mothers na nga like single mom mo dili no. Og dili niya to sulbaron atong problema sa usa na pud ka laing problema. Ana. And I don't think so nga muna siya ang will sa Ginoo sa imoa. So iampo na siya og katong mga tambag sa ako mga kauban diri. O hinumdo ay mo pud tong hunahuna og kay i-digest kay kani imong giatubang medyo komplikado pero walay lisod kung dadon nimo sa pag-ampo. Tinuod kay kuan ba no murag kumbaga kung musulod magani kag kaminyoon kanang limpyo nga wala na Yes. daghang obstacles. Ba lisod man kay musulod na gani kag kaminyoon na naday babag. Ba? Pastor, unsa man gyud ato ang maistorya ani sa iya ha pastor? Daghan gyud kaayo ni nga mga anggol nga ato nga i-consider kining iyahang sulat diri no sa problema kay laliman ka murag iubos na lang gyud niyang standard. Atong hinumduman nga ang principles nato dili gyud na iubos natong standard. Kung nakasala man ta sa una nga panahon, once we are forgiven by God, gikalimtan na si Ginoo. Yes. Because ang Ginoo gusto niya nga ang atong standard magpabilin nga mao gyud na siya. Then ako nakita sa dinhi sa iyahang gipadala nato nga problema o maka-share ta na og daghan nga mga ideas baka nga palitan na ning niya nga nakita na siya og kanang perfect. Pero nay pero problema. lagi. Oo. Problema tungod kay imagine perfect ko niya ikaduha ra day ka. Yes. What if sa iyang religion, pwede man ikaduha. Basig, pwede po ikatulo. Pwede po ikaupat. Kana. So, kung mahitabo na, so, do you consider yourself nga nga daghan mo? Okay ra ba na sa Okay iya ra ba ha? na sa imo? na schedule. Then, so, ang pangutanon, is this the biblical standard sa kaminyoon? Because the biblical standard is only a man and a woman. Wala na ilain. So, kung imo nang dungagan, so, ikaw mismo sa imong konsensya, dili ka makatulog kay ang standard nimo, ang biblical standard, usa ra man gyud. Correct. Especially kung Adventist, di ba? Mao gyud ni siya, usa ra gyud. So kung mupuyo ka na, mura na ka nakakamit og adultery. Oo. So, very complicated ka ni siya nga sitwasyon. Muna nga siguro ang maayo ani niya gyud magsik siya og wisdom si Ginoo. Amen. Tambag ka ganina nga moduol siya sa ato nga mga pastors. elders, ato mga pastors for guidance aron nga magihan kay usahay og sa makadaghan ang gugma giingon mga blind god o niya mo gani siguro ang nahitabo niya sa una nabutahan siya so karon madublahan na po noon so that would be a big problem. Correct. Oo. So no, daghang kay salamat pastor sa imuhang pagtambag saya sa amuhang letter sender una-unan. You are one brave woman. And wala siya nagpasabot. Dili siya lalim. Bringing a child to this world is not easy. That's a gift that makes you complete as a woman. So that doesn't mean to say nga mo lower imong standards. Kay ang pamaagi sa pag-anak nimo, so kuhay lang siya, di ba? So give yourself, tap on your shoulder nga mama ka. Kay dili tanan mahimong mama. So, di ba, and seek somebody who will really fully support you. Yung musulod magani ka sa kaminyon, sige, ingon na mo ganina, kinahanglan ka ng walay babag. Babag sa imuha, babag sa imong pamilya, babag sa imong relasyon sa Ginoo. So, hope lang, things to consider sa imuha before you decide which one is okay. Define siguro, sakto na to define kung unsa gyud ang perfect. Ba? So, we hope that you will find enlightenment and please don't forget to pray. Kay wala gyoy makahatag og ka enlightenment ang pag-ampo.
Alright, and if it's your birthday today, we would like to join you in celebrating the birthday of our Happy mga birthday to Happy birthday to Brother Dial. Ayan. Uy, natabo na. Kylie Morente, happy birthday. Precious Gian Montero. Owen Barre, happy birthday, sir. Mika KZ Reformina, happy birthday. Nox Devon Rodrigo. Nice yung name. Sarah Saprable Villas, hi ma'am, happy birthday. Valine Kerante Cabrera, happy birthday. Owen Baring, happy birthday. Shonalyn Jingjing, happy birthday. Happy birthday. Nelson Villarin. Rosemary Israel. happy birthday. John Lee Tero. Sir John Lee from Adventist Medical Center, Palawan. Perlene Samurin, good morning, happy birthday. Sir Toto Dahunan, happy birthday. Mimi Pagunsan, Hello, happy birthday. Mimi. Happy birthday. Ay, Papa, happy birthday. Happy birthday sa Dear. Kuya Darrell Lekil. Wala ka din ko And ang kapwa ka birthday, happy birthday. Picture art, yummy. Salamat, Happy salamat. birthday. Parang nag-birthday ni Kuya Darrell August 8. Actually, katong itong pagkapunta ko dire. Ano ko nga, gabi no, gabing Ginoo ba? Kaya ang gipulin niya kay pare pag birthday sa naguna. Yes. So, here's a cake for you, Fitz. Tradition, we have a cake for you. Oh, Wow, nanay siya prepared kadila. kay Dad. Pagka-amazing. Oh, diba? 1 year Haliday. old. 1 year old. While Leia is entering sa atong studio, no? Iglit Yes. pa namo si Brendel Dahunan, Arlie Alexis Batulan, and Miriam Dahunan. Happy birthday sa inyo, ha? Yes, and i-greet po din nato na Regional Police Office 10, Sir Benbo Humalon, Sir Salaguste, Attorney Rubino, Sir Kayala, Sir Dotosmi, Ma'am Chache Kim, and Ma'am Valencia Dina sa Cagayan de Oro City Police Office, and of course, Sir Cesar L. Macasarte who is watching right Yes, now. happy birthday po sa Samantha or Gab Briones. Happy birthday, Gab. And then, Yes. naatay na-call. Oh! Someone So we have on a the line. call for who? Para aha na. Hello? Hello, ma'am. Uy, hala. Hello? Familiar? Familiar? Hello, ma'am. Hello, good morning. Hello, good morning. Happy Hello? Sabbath po. Yes, I believe you are calling Oh, for it's Fitz. your mom, Fitz. Yes. Hello, ma'am. May message po kayo kay Fitz. Hello, happy birthday, my son. Ayo. Unsay atong message, ma'am, sa kang Fitz? Oh, magbisaya na ko. Hi. Oo. Oh. Sorry, wala may nakanha. Wala na dayon. Happy birthday. Oo. Right. Pasensya na, wala may na dayon. Unsay message, ma'am? Unsay message nimo kay Message na Fitz? lang, message. Oo. As birthday. Happy birthday. So yun. Oh, so Fitz, unsay masabi nimo sa imong mama? Alay. Actually, hindi ako sa mama. Teary-eyed. Salamat. Kahila ko na kay si Fitz. Okay ra. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Apil po taan. ka. Actually, well, thank you so much. Ako na-expect ko manawag siya. Actually, I really miss my mama. Bito, sila papa po, dog. Kasi ako mangod. Actually, taon na po ko wala nagsabay sa ila. Wala kami nagkausap. Mga pila na mo kay years wala nagkita, Fitz? Since actually, third year college ko until nag-work na ako. Tapos, LDR mo sa imong mama. Since Long ato mga Yes. kaduhara mo siguro nakabalik, nakatog Manila, Quezon City. So you really Sa ato nga miss tayo. your parents. Oh, we Pero hope. Fitz, Thank you. please know, Fitz, nga you have a family na. Yes. Balag iningaw kasi mga parents, pero na may Hope Channel family nga gaalalay o gapalang kasi mo. So happy birthday. Yeah, thank you so much. Yes. Ate. Happy birthday. Kakanta og happy birthday. Yes. Okay, close up 1, ang 2, Fitz sa 3, imong go. Happy birthday to you. Okay, happy birthday, Fitz. Thank you so Right, much. quick lang a message, kanang greeting no. Salamat po sa Lumbe National High School and sa
alubihid for us kada katong samang mangrove planting atong Sunday. So tanan nga mga kanang taga USTP, hello and happy Sabbath. And mamaya, ako din pasalamatan ng special way po ang ako mga estudyante no, sa Jose Academy, grade 10 on next. Nag-surprise kasi sila ako aghapon na wala na padala mong klase kaya nasa pa-birthday celebrations ako. Thank you so much mga gwapo-gwapo nga mga estudyante. And sa akong principal na Rebecca Kabahit sa imong gift. And sa akong silingan, Locaverte family, so harana kayo sa akong buntag sa iyo na grabe ka amazing. And of course, ako pong pasalamatan ang Hope Channel family. Tinogyo to atibing no, sa inyo na feel na ako nga family isn't always blood. That they can be those people around you. Pizzas of family. Na kanang bisan di mo sila unsa pero napafeel nila sa imo ang family kanila. You're welcome, Fitz. And salamat po kayo sa ato mga friends sa Facebook and sa ato ako mga kaila nga nakatas yung mga birthday greetings. Then, i-greet din ako si Leatherly Mendez Flores. Kay last naman ako ni Ron, hindi ko ka-greet niya sunod. For this year, Advance happy birthday! Hi, Karong August Neds. 17. Si Faith, August 16. Faith Aranas, Rawat. Advance happy birthday. Of course, si Ching Ching, Grace Lantaka, Galban. Advance happy birthday. O si Yup, advance happy birthday. Yes! O ang Ginoo, salamat kayo sa Ginoo gyud nga nakatag sa ato. Praise the Lord. Praise the And Lord. Oxford Care Group dyan sa Quezon City, thank you so much for your greetings. Mama, Papa, and I'm And this time makapaglaom atong paminaw ng usa ka alawiton nga mag-uban kaniyo throughout the day. We hope nga ma-inspire mo ani and we'll see you next episode mga kapaglaom. Have a wonderful day and happy Sabbath. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you or evil a victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's tide. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood.